sa tanan, akong dakong yung pagpasalamat, no? Kang Congressman Bambi Imano, kang Attorney Nadia Imano Felipe. I am very, very grateful. My second term, no? Very challenging ang second term for me as a neophyte, as a public servant. But sa gingon pa ni Attorney Nadia, no? Continuous ang pagpanerbisyo, continuous kung naakay will to help people. So, maura na akong gusulod sa akong una-una on my first term. Daghan kong mga agian, daghan mga reality na ako na-learn when it comes to politics. So, there's no flowery words, but thankful lang ko sa mata ko sa inyo ha, sa ginoo, sa ako sa usa ka Muslim Christian diri sa lungsod sa Taguluan, no? Ang atong eleksyon, ang akong feeling kay eleksyon lang siya, pero ang pagpanerbisyo magpadayon, no? So, ora to siya, hindi inyong higala, mika na akong sultan, not just an individual politician, but like you, your co-public servant. Salamat, umayong buntag sa